Dati. Ha? Wow, nakadag pizza. Isa man dah. Ha? Ha? Ang nanay. Ano ba? Yung mga untaron. Asa pas Christine? Ha? Ito pas Christine? Lingkod dito. Kau. Kaya magkuha tagaan tang nanay. Di, lingkod dia. Lingkod dia. Lingkod dia. Wala. Mas ilaw ma. Sama siya. Bobo. Oh, ayaw, di ko gunahan na. Ito sa Hawaiian. Hawaiian mo siguro ni. Oh, lahi po diri. Ah, sige, na. Saan? Tug pa ma, ilang nagpukawa ma. Init man. Wow, init man. Init ate. Ya lah, ibu temen ko. Usa mo ni ma? Wow, ngisnak na mi guys. Snack na mi. Di na butang nato og kuan ay sauce kay hangin sauce. Di mo si atig dagang sauce kanang hang. Di ba? Ame. May snack no? Snack ni guys. Sama ni teh. Ito magagahon? Tayo dito mo? Teguran sila. Pero may 2 ka pulo si Milkwan? Ano ka ba? Bahasa na nagtungban sa karton. Apa? Udah makmuk na. Kudo na sila kay. Apa na rin? Kali may tag. Ako'y wani pa ni. Ha, init di ate? Ha? Ako. Tagtaguro ha tatri. Inyo lang mo itong Christine na. Ayan. Tagtaguro kami ka kuha ni ate. One day, pumili ka para sa atong pagkajan. Juice ang tawag. Juice. Wala ta. No? Nagyod. Snack na to. Di ba? Ha? Oo. Ay mo ba? Ano? Sana all. Lami ate? Ha? Lami no? Pizza. Ano naman siya among snack ron guys? Pizza. Pizza. Snack. Snack at tinaw niya. Sa may sulti ate? Salamat. Wow, ulam. Huwag kagutan te? Ha? Kadi ba ito na? Kung ka ane? Ano eh? Huwag kong kutsara dito. Look, puno ba di anima? Magkuha kong kutsara. Ano? Kang mama, lahi po rin kang mama kasudan. Tagay ani oy. Kau siya na eh. Minom gani? Ha? Ano lang? O di lang ka minom pare? Ha? Ako. Ako di taon kaluoy po. Oy, ako di na eh. Kani? Kaulit kung sa ko yung kunda istro. Akon. Sige. Ay nalang mo siya tagay oy. Olo di naman kuno katagaan. Ha? Musugot kag di tagaan? Dagan na ni mo? Di siya musugot og dili tagaan. Tagaan ko di siya.
May utas mama. O, dali mong sudan mama. O, kunin na lang na imong sudan ma. Ayan. Ikaw, nagtiwas unya na ng, unya na na. Unya na ng inom na. Ikaw, nanay. Oo. Di pa mag-ulit. Gigutom di ka, te? O, gigutom ko eh. Gigutom ko. Di utan o. Kau makakaning utan. May kutsara. Pag... Napay, shake. Shake. Kari, unsa man nga shake ma? Avocado imo ana? Kari mo imo. Oh, shake. Oh, okay ra nang kanon nimo, sakto ra na. Okay. Okay, very good. La panihapon mo. Kay kami human na mikaw nati. Awa pa mo kakaon lagi kay nagsuroy man mo. No, hintuyok pa man mo. So kami guys, human namin ni Macy yung kaon. Eh una mamin uli. Nagbagat mi dito sa merkado. Ganina, hintuyok pa man sila. Kami una niya karon, dugay man sila na uli. Aning una na namin kaon. So, yan, gibilan na lang namo sila. Kuan, kang Ate Esther barbecue og nay gulay. Si mama po, kana, kuan na siya kanang Bicol Express. O gulay, hang, man di man mukaw sa atin ang halang. Kaya na may sili na, o dapoy isda. Nya, may sik. Shake. Ay, gigotom. Gigotom man di ay. Sige ate. Subok ni baboy. Bakambok. Ganahan mas ate ang utan niya. Kaya namang naisabok nga. Baboy. Now. Kadlang ako kadlang. Oo. Buyag. Nanghunaw man ka no? Nanghunaw ka? Oo. Utdan lagi nagkuko. Yung katiran niya ko. Ang lakawan. Kisa may naghatag ni mo na? Nagya ko ng plate kuya. Kisa may nagplate Saka man oy. Lakaw ka man oy pananghid. Buong tagpangita ni mo. May ganing kay lado na ka dire. Lakaw dito, sakop dito. Lao dito. Sod ba dito sa balay imo? Ha? Bangayo dito kasi ni mama. Kada nagbalot. Ha? Unsa? No dire ka pagkaon. Nakawan nimo. Okay raw tag mulakaw mananghid kay di ta mabaka pag asara. Kaon ni ka ng balot. Ha? Ayas. Narilan ako na nimo kasin. Ha? Dila na nimo ko na kasin? Ha? Lagi ba? Di pala na nimo utang kasin? Ha? Aw, kuan lang na. Ha? Bali ba siya awan ni mo? Sabi ko gasara ka. May galing kay ilado na ka dito. Pasakay ka put-put. Siyawan ka te. Siyawan ka. Ha? Magunsam dito ka sa merkado? Ha? Magunsam dito ka dito sa merkado? Ha? Gusto ka? Magunsam ka sa merkado unta ba? Ha?
klaro istorya ni mo eh. Tiwas na nagkaon. Buong na lang tanim mo. Kasara, nagbuong kong tuyok-tuyok. Ito yung lakaw guys. Ito sa merkado. Abot tayo sa merkado ni. Nakitagaan pag yung balot. Balot Pinoy. Balot Pinoy. Ikaw ni Esther. Isa may naghatag ni mo, no? Taga dito. Duwa ka nagpasalamat. Ikaw sa? Diyara, ang soroya naglaag. Ang naglaag nga magpahibaw. Ikaw. Di ara. Ikaw. Kulo. Sumunod di ba? Oh. Oo. Hindi mo na ako. Mamaya pagkakuan. Ang laagan. Naglakaw siya guys karong hapon dito sa merkado. Ha? Lakaw, panuna mo lakaw ma. Asaman mo. Asaman mo agad eh. Hugot mo yung kuwan. Ay, kanang... Short. Lakaw. Suroy na mo. Ano pa na Pang kuhan mo mga makaon. Palit mong makaon, suroy-suroy ba? Lakaw. So lakaw na sila guys. Gikan po na naglaag sa Ate Esther, nasunda na mo dito sa merkado na karon na. Suroy na po silang mama.